Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ako sa kapatay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit kung ikaw pag-usab? Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Sir Servando! Ayaw! Isa ka. Ako, sir. Si Radji, sir. Sir, nakainom ka. Si Paulo nang imong yatubang, sir. Si Paulo, ang bagong accountant ni mo. Paulo. Pasensya na lang. Kalabansa kong Baby, sir. Ang imong pistola, sir. Ihatag na ko. Ano ihatag ko ba ni mo? Kuan, sir. Di ka makablita ni mo, sir. Makadisgrasya ka na. Ako? Makadisgrasya? Oo, sir. Nakainom ka man, God. Tuo kang di na ko makapunting og tarong tungod kay nakainom ko? Ayaw pagliyog na. Sir. Dili ikaw, siya! Sir, sa ibuot mo ipasabot. Ngano gipunting mo man kang Paulo ang pistola? Sir, ayaw, sir. Basta ayaw paglihog, Paulo. Kung mulihog ka, patay kang bata ka. Paulo! Maayo kayo ka mulihog. Kung milihog, bisag gamay. Dili ko maigo ang ipunting kong figurine sa imong luyo. Ngayon ko lang migimaw sa may dapit sa dunggan mo. Kung bilihaw ka pa,
matabunan mo ang akong gipunting. Tuka na. Ihagsa na, Sab. Paulo, dali. Tabagi ko. Ha? Mutabang kagyapon niya? Bisan sa igibuhan? Dali na, tabangi ko. Ipahimutan ta sila sa sopa. Dali na. Ay, napahimutan na yun. Asita, bugata din taong way umoy, uy. Dako-dako mo sa mong tao si isa sa bando. Oh, Paulo, ano sa kibuhat mo? Klaroon ko lang yung uwat sa bukton. Nga naman, wa pa dyan anim maklaro? Klaro kin pinakan eh. Naglingin ang uwat timaan sa ngipon. Kami iukob sa masikadaplin. Oo, pero kipaak man ka nag-iro. Dili na maklaro ang markas mga ngipon ini. Nagkiloy ng uwat. Bulto ug mitoy mo nas panit. Oo, bitang. Lisod nas pag-ila. Yun saan na ni mong cellphone? Kinahala nga makuhaan ko close up nga picture kini yang uwat. Nga naman na. Hasta uwat, gipictura ni mo? Ipadako ka papa mo ang picture nini. Aron niya masusi. Pinagis mong ekspertong kauban niya. Kung unsa gyud ang nagpaak nini, unsay agi sa pinakan sa tao o sa iro. Husto tuod. Ang, ano wa mo kong kaunaw na anak? Ako man unta ang gusto maging biyay. Tana. Oh. Uy, Paulo? Kisa to? si Ricardo. Nakakita sa simong gibuhat? Agpasun ko siya. Numan. Oh. Paulo, asa ka? Yagpas na ko si Ricardo. Nagkamatikod kag asa siya. Ay, may gawas mo ng katusakit. Asa mo ka sa paingon? Ambot lang. Tingalig may gipalit lang sa gawas. Ngano bang nangita ka mang kardo? May tuyo lang ko. Oh, story ito, Mar. Si Sir Servando, tuwa sa sala. Hubog na sab. Gipahimutang naman siya ni Raji. Nawada na sa panimot. Oo. Yung naanak na siya kung masubrahan na sa inom. Makuyapan. Ipalihog na lang ko niya, Numar. Thomas Raji, patabang lang. Agpason ko na sa Ricardo. Pinakong sipyat. Grabihan ng Sir sa bando eh. Ang iyang utok mahubog. Pero ang iyang kamot, di mo sipyat sa pagpusil. May gani kay wa matarantar sa Paulo. Wa sa milihok. Karon pa kinibuhatan ni Sir Servando. May nampingon siya. Gitawag niyang Paulino si Paulo. Gusto niyang papawaon kay nagtuong espiritu. Nag-uol siya maayo. Wa na silang tanan kaniya. Apil na ang iyang asawa ug anak. Suod manggod kuno kaayo sila si Sir Paulino. Matod pa niya. Mao ba? Unya na eh. Saan taman eh? Pasagdan talang ni siya din eh? O atong yayungan paingon siya ang kwartos taas. Dinihilang una, inigmata na lang nato papalinon.
Ricardo. Oh, Naiba akong nahibuong ka nganong gisinyasan ko ni mong hunong. kahala ko iya. Unsa to ni Ricardo? Ang gisulti mo, wa kay nakita. Siguro kang wa kay nakita sa gibuhat ko. Ni Ricardo. Wag kira-kira. Kamu sulit bisa kita mahiruraya. Lugude wag kira-kira. Oh, Ricardo. Timanan kong gisulti mo karon. Wa kay nakita. Ug dili ko isulti kang bisan kinsa mahitungod nini. Tungod kay wa kay nakita. Salamat, Ricardo. Tukay kay salamat. Laumi nga matagan ng justisya ang tanang mga panghitabo. Di lang na madali. Salamat sa tabang mo. Ang imong pagpakahilom, mo'y labing dakong tabang. Ayo, dalihan. Oh, Ricardo. Buhaton ko ang tanan, aron madali. Hello? Paulo? Kumusta ka na? Gisultihan ko ni tatay. Wa ka ba maunsa? Nagkasulti pa kita, di ba? Ipaniguro ko na mo nga kahag ang imong ikasulti. Unsa? Ginervyos na ba ako diri ha? Relax lang, relax. Huwag nahitabo na ko. Wa pas pagkakaroon. Ngano wa ka man sa mulikay? Ano nagpatara ka man lang? Kung milikay ko, hayan mapusilan ko niya. Ug hubog siya mian. Sayon na kayong ipalutaw nga aksidenteng nahitabo. Pero okay na, huwag nahitabo. Huwag intensyon sa Sir Servando nga mo patay buhi. Ang gusto niyang patyon mao ang kalag ni Paulino Mariano nga nakita niya nako. Paulo, Okay na ko. Ay nagsultis nanay, pwede? sige. Kung mahibaw man siya, labing siguro dili gikan ako. Dili siya sultihan ni Captain Isidro. Gipinahan ko na siya. Kadugay pa sa weekend, uy. Aron makaanak ako. Managsang mga atong ibati. Gusto ko na lang tikasan ng adlaw. Aron weekend na sab o magkita na sa tapag-usab. Basta, amping ha. Ayaw nang ipagpaduol kang Sir Servando. Ten pa, dili ba mo man ang akong gisulti nimo nga ikaw ang dili mo duol kang Sir Servando? Ganong ako naman inon ang gibauran mo. Hilom diha. Basta. Tumana lang akong giingon mo, okay? Dili siya daw tang tao. Ikaw nagsulti ni anak nako. Nya ganong maglikay mo ko niya? Ikaw na nag-ingon. Nakita niya nimo ang dagway ni Paulino Mariano. Basta. Dagan kapag yung katarungan da. Di lang ko gustong magpaapo pa ka. Labi naghubog siya. Oh, okay. Basta mo sanay buhaton mo. Sige. Sige, kitang duha ang maglikay. Pero ako, likay naman kung daan ba? Di ako ko magtrabaho diri sa layo. Okay, magpaabot ko sa weekend ha. Miss you. Miss you too. Ay, okay na history ka, Jess. Oh, sir, ako gibalitaan magkukunila sa naitabo. Kadtong may gipusil ka sa luyo ni Paulo. Ganto. Ay, kaso. Okay ra. Pero kung nahitabo pang misipiat ka, Dili ko mo sipyan.
Ipaniguro ko na nimo. Gusto ka makikita? Tara. Ato tas firing range. Pakit-on ko ikaw. Wala. Sa ubang adlaw lang sir, nakainom ka. Isulto ba ako? Aha, awa, sir. Kung mao ka na, tana sa firing range. Dali. Kinahanglang sundan ko sa papas luyo. Sagdan lang sila. Pero Paulo, hubog si Cesar Bando. Tingaling ko sa iyang buhaton kang papa. At least kung to ako, makatabang ko. Nalimot ka, Raji. NBI ang mong amahan. Anad sa mga ingunana. Naibaw siya siyang buhaton. Tuwa na, makakaang lagi. Pastilas, tingaling sa papa ng iko. Relax lang. Usa ka pa. Di lagi na mausas papa mo. Kita ka? Simyan! Sir Bando. Ikaw na, Sam. Ako? Oo. Ay, kung ginagarilig ka kabaong mukupot sa mas. Kuan, dugay na kay kong nakakupot ni Ana. Makamao kang mukupot? Wa ka ba da isulti ni Paulo? Sunda ko kaniyadto. Sa Cotabato ko na-assign. Membro ko sa 35th Battalion. Pero migawas ko kay gusto kong ikauban ang akong pamilya. Mao ba? Sige. Ikaw na sa mo tira. No. Ayaw lang, sir. Ayaw. Ayaw ka, wow. Naibaw ko, wag ka na practice. Sige. Kamao, puman lagi. Practice lang ang kuwag. Pero, bayo na lang. Dili layo sa target. Sir. Sundaw ka di ay. Ex na, sir. Kung sa'yo mo trabaho ka ron? Nag-buy and sale ko. Bisag unsa lang. Kung nainon ko ikaw, gahatagan ko ikaw og dakong puhunan para makanegosyo ka. Ha? Kuan, sir. Mas gusto ko nga ako ang mamuhunan. Akong kwarta, akong kaugalingon para wa ko'y tulubagon. Okay. Imong puhunan. Bayad sa imong serbisyo. Dili serbisyo. Pabor nga pangayuon ko. Pabor? Unsang matanga sa pabor, sir? Unsang? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bag-otang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.